Maayong adlaw makauban. Ani ang labing dagko ang mga balita nga angay ninyong masayran dinhi sa Sugbo, sa ubang bahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisaniel ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Nagsugod ang simana sa dakong kalihukang politikal sa nasod, human voluntaryong misurrender si Senador Jinggoy Estrada sa CIDG, subay sa warrant of arrest nga gipagawa sa Sandigan Bayan, kalabot sa plunder o graft cases. Bisan sa iyang pagtahan, gipadayon ni Estrada ang pagpanalipod siyang kaugalingon ug miingon nga atubangon niya ang mga kaso pinaagi sa hustong proseso sa balaod. Kinabang sa pondo ng bayan habang nililinis ko ang aking pangalan. Samtang nagpakita og suporta kang Estrada ang pipila ka mga miyembro sa kanhi Senate Majority Bloc, lakip ang emosyonal nga silang Senador Amy Marcos ug Camille Villar. Apan sa laing bahin, gisaway sa Solid Block 11 senators ang pag-absent sa giingong Cayetano Block sa pagpadayon unta sa sesyon sa Senado ni adtong Lunes. Gihulagway kini nga boycott of duty ug nanawagan nga ipadayon ang trabaho alang sa katawhan. Dugang makalambuan sa politika, opisyal usab nga nadawat sa Senado ang tubag ni Vice President Sara Duterte sa mga articles of impeachment nga gisangat batok kaniya. Sa Sugbo, usa ka makalilisa nga aksidente ang nahitabo sa Sambuan, di namatay ang usa ka tuig nga batang lalaki human mahulog gikan sa motorsiklo ug maligsan sa pampasahero nga bus. Samtang nangandam ang mga tunghaan lukop nasod sa nagkaduol nga pagbukas sa klase pinaagi sa Brigada Eskwela 2026. Gipadayag sa tinugyanan sa Kambinukot Elementary School ang host school alang sa opening program sa Cebu City Division nga kulang gihapon sila sa functional nga mga computer aron makatubag sa nagkadakong panginahanglan sa teknolohiya sa edukasyon. Sa Cebu City nailhan og gipamultahan na ang usa ka individual nga nakuhaan sa viral video nga naglabay og basura sa dagat sa Pasil. Niana sang adlaw na ilhan kini og nangayo og pasaylo personal ni Mayor Nestor Archival. Samtang gipahinumduman sab sa syudad ang publiko sa pag-amuma sa kalikupan. Samtang gibuksan ang Pride Month pinaagi sa usa ka Diversity, Equity and Inclusion Summit 2026 sa Cebu Provincial Capital. Di nagtigom ang mga leader, advocates ug stakeholders aron hisgutan ang mga issue sa inclusivity ug representation kabahin sa pagsuulog sa Pride Month. Gipirmahan sab ni Gobernador Pamela Baricuatro ang Right to Care Executive Order nga mao'y magsilbing unang lakang aron mahatagan na og katungod ang mga same-sex partners nga nakahimo og importanteng desisyon alang sa ilang mga pares. Pag-abot sa Martes, usa ka talagsaong desisyon ang gihimo sa House of Representatives. Pinaagi sa pagtangtang kang Cavite Representative Kiko Barzaga sa iyang posisyon tungod sa gisubli nga disorderly conduct ug mga aksyon nga giingong dili angay alang sa usa ka kongresista. Mihimo usab si Barzaga og video statement din iyang gihisgutan ang nagkalain-laing nasudnong issue human sa iyang expulsion. Please avenge me, do not let my death be in vain. Samtang sa ikaduhang adlaw padayon ang tensyon sa Senado, human no-show gihapon ang kaniadto giisip nga majority block. Sa iyang Facebook Live, gipasabot ni Senador Alan Peter Cayetano nga ang wala pagpakita sa majority block sa sesyon, kabahin silang pagpanalipod sa komite o liderato sa Senado. Apan tubag sa uban, pamaagi kini nila aron iprotesta ang pagdakop kang Jinggoy. Kisaway kini sa minority senators lakip na ni Senador Sherwin Gatchalian nga miingon nga mokabat og 25 milyones pesos kada adlaw ang gasto sa Senado bisan walay sesyon, nga giusik-usikan lamang. Niabot usab sa Sandigan Bayan si Jinggoy Estrada nga nagsulob og yellow PDL uniform alang sa arraignment sa iyang mga kaso, kauban ng laing mga nalambigit sa flood control issue nga mga opisyal sa DPWH. Apan kini nalangay tungod sa health issues sa pipila ka akusado. Sa Sugbo, gipadayag sa Provincial Health Office nga adunay napo ka HIV cases nga natala nga miigo sa mga batang 15 anyos paubos. Hinungdan nga nanawagan ang mga health officials alang sa mas lig-on nga awareness o prevention campaigns. Nga mga cases ato dayon nga ma-enroll sa treatment, then once nga ma-enroll na sila treatment, no, mo each and every PLHIV pohon na sila'y mo lower na ang ilang viral load, thus dili na sila maka-transmit. Pagsulod sa Miyerkules, daw nahimong bida sa pelikula si Senador Cheese Escudero atol sa iyang dramatic entrance nga mo'y hinungdan nga nakaabot og quorum ang Senado base sa Avellino versus Cuenco doctrine. President failed to appear
in both instances. Gibakante ang mga pwesto sa Senado o gipili usab sa Senador Sherwin Gatchalian isip bag-ong Senate President pro tempore o acting Senate President samtang si Senador Erwin Tulfo napili nga chairperson sa Blue Ribbon Committee. Daghang committee usab ang nakabaton og bag-ong mga chairperson isip kabahin sa dakong reorganization sa Senado. Apan gihulagway ni Senador Cayetano ang maong reorganization isip usa ka illegal kudita og mipadayon sa pagkwestiyon sa kaangayan niini. Upsound Cayetano. Nakakapagsalita po ako. So wala pong ground para magkaroon ng acting president. This is an illegal coup d'etat na may kasamang pagbabasura ng ating konstitusyon. Giklaro sa Malacañang nga ang Gatchalian Block may ilang giila karon nga lehitimong majority ug nanawagan si Presidente Ferdinand Marcos sa mga senador nga ipahipio na ang ilang mga panaglalis ug mobalik sa trabaho alang sa interes sa katawhan. Sa Sugbo, gisaulog usab ang kalampusan sa duha ka graduate sa University of San Jose Recoletos nga nakasulod sa top 10 sa CPA Licensure Examination 2026. Ang top 4 nga si Blas Miguel Villacampa lumad nga taga Bogos City, samtang pride sa Dalaguete ang top 10 nga si Joanne Alia Karilim Diliman. Negatively, it was a motivation for me na a lot of people believe in my potential and in my capabilities. Samtang nakasinati og kusog ug kalit nga pag-uwan ang Sugbo, Miyerkules sa gabi nga may resulta sa pagbaha sa nagkalain-laing bahin sa Metro Cebu. Lakip na ang Colon Street, Lahog ug Tipolo sa Mandaue City nga nakaapekto sa trapiko ug panginabuhian sa mga residente. Sa sunod nga adlaw, nasayran nga tulo ka panimalay sa Barangay Kalunasan ang naapektuhan sa pagbaha ug pagdahili sa yuta dala sa pag-uwan ng Miyerkules. Asoy sa pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, Konsehal Dave Tumulak nga ang clog nga kanal ug drainage tungod sa basura mo'y nakaingon sa daling pagbaha sa syudad. Samtang mas miinit sa adlawng Huwebes ang kontrobersiya sa Senado, human gikwestiyon ni Senador Pia Cayetano ang legalidad sa pagpili kang Sherwin Gatchalian isip Senate President pro tempore. Pugos nga gisulod ni Pia og sa iyang mga kaalyadong senador ang Senate premises aron idayon ang gikanselar nga schedule sa flood control controversy. Gani dunay komosyon nga nahitabo tali ni Senador Robin Padilla og DILG Secretary John Vic Rimulya. Taliwa ni ini, nadayon ang ilang versyon sa committee hearing nga gipanguluhan ni Pia Cayetano nga mitudlo kang Senador Marcoleta sa pag-preside ni ini. Ang 18 ka mga individual nga nagpailang mga ex-Marines ang misaysay pagbalik sa ilang pangangkon ug pasangil nga nakahatod sila og mga maleta nga adunay kwarta ngadto sa pipila ka mga opisyal ug personalidad. Atol sa mong hearing, mipakita sa mga hulagway isip ebidensya o midetalye sa ilang mga pasangil, batok kang Senador Erwin Tulfo, Tito Soto, Congresswoman Laila de Lima, kanhi Senador Antonio Trillanes ug Father Flavie Villanueva ang magipatawag ng witness. Ang mga pasangil kusganong gilimod sa mga gipang-akusahan. Apan si Senador Loren Legarda og Villar siblings sa kaniadto apil sa mga aligasyon daw na himong marked safe sa diskusyon sa mga napiling 18 Marines. Headquarters po ng Magdaloyon, sir. Samtang nagpadayon ng hearing, mipadayag ang National Bureau of Investigation kun NBI nga ilang gisusi ang aligasyon nga adunay gitanyag nga 5 ka milyones ka pesos matag usa ngadto sa mga nagpailang ex-Marines aron muhatag og testimonya sa maleta controversy. Sa padayon nga lantugi kung kinsa gyud ang lehitimong majority block og Blue Ribbon Committee, ang Integrated Bar of the Philippines mipagawas og pamahayag nga nagpaligon sa legalidad sa sesyon sa Senado ni adtong Hunyo 3. Ning Biyernes, padayon ang pagpangita sa mga otoridad kang Senador Ronald Bato de la Rosa. Gikumpirmar sa NBI nga ilang i-validate ang mga report nga nakitaan si de la Rosa sakay sa usa ka yacht o yate nga padulong sa wa pa hinganli nga probinsya. Matod ni NBI Director Melvin Matibag, ila pang gisusi pag-ayo ang maong mga impormasyon tungod kay posible usab kining mahimong pamaagi aron ilayo ang atensyon sa mga otoridad gikan sa tinuod nga nahimutangan sa senador. Sa maayong balita, para sa mga biyahero, hinay-hinay nang mikunhod ang plite sa mga barko human sa rollback sa presyo sa mga produktong lana. Sumala sa Maritime Industry Authority o Marina, nagsugod na ang pipila ka shipping companies sa pagpatuman sa hinay-hinay nga pagkunhod sa plitihan isip pagtubag sa mas ubos nga presyo sa petrolyo.
Nahatag kini og kahupayan sa mga pasahero nga nagsalig sa transportasyong pandagat alang sa ilang pagbiyahe. Ug sa Sugbo, naghatag og klarifikasyon ang mga organizers sa pasigarbo sa Sugbo kabahin sa mikaylap nga diskusyon sa social media mahitungod sa posibleng pag-ili sa nga niini ngadto sa pasundayag sa Sugbo. Gipasabot nila nga wala pay opisyal nga desisyon gikan sa Cebu Provincial Government ug nga ang maong ideya resulta lamang sa usa ka online nga diskusyon. Bisan pa niini, giila ni Governor Barry Cuatro ang maong sugyot ug namahayag nga bukas siya sa posibilidad sa paghisgot niini sa umaabot. Mao kadto ang labing dagko ang mga istorya nga angay ninyong masayran karong simanaha. Ako si Angelica Faisanyal ug kini ang My TV Cebu, the week that was.